anaa kaninyo. Ang Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Sa pagkasayod sa mga tao niini, minunot sila kaniya, giabi-abi sila ni Jesus o gisultihan mahitungod sa gingharian sa Dios o giayo niya ang mga masakiton. Sa nagkasawop na ang adlaw, nanuol kang Jesus ang napulog duha ka tinunan ug miingon, paadto ang mga tao sa kasikbit nga mga balangay ug kaumahan aron mangitag pagkaon ug abutanan kay hilit kining dapita. Apan mingon sa Jesus kanila, kamo ang maghatag kanilag pagkaon. Mitubag sila, 5 ra ka pan ug 2 ka isda ang aniya kanamo. Buot ka ba nga manlakaw kami ug mamalit og pagkaon alang niining mga tawhana? Dito'y may mga 5,000 ka tawo. Nya mingon sa Jesus sa iyang mga tinunan, palingkura ang mga tao ug papunduka sa tinagkaliman. Gituman kini sa mga tinunan ug gipalingkod silang tanan. Mikuha sa Jesus sa 5 ka pan ug sa 2 ka isda ug miyahat siya sa langit ug nagpasalamat sa Dios. Unya gipikas-pikas niya ang pan ug gihatag niya kini sa mga tao, sa mga tinunan aron ilang idulot sa mga tao. Nangaon ug nangabusog silang tanan ug uban niini nakahipos ang mga tinunan ug napulog 2 ka bukag nga salin sa mga tao. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Mahinungdanon og tulokibon kaayo kining atong gisaulog nga fiesta karong Domingoha nga mao ang Feast of the Solemnity of the Precious Body and Blood of our Lord Jesus Christ, Corpus Christi. Nga sa matag sa ulog nato sa Santos nga Eucharistia, atong gidawat dili simbolo, dili siya kanang usa ka butang, kundili ang tinuod yun nga presensya, real presence, nga kanang atong gikalawat ang bililhon nga lawas ug dugo sa atong Ginoong Hesukristo, mga igsoon. Daghang katarungan ngano nga kita manimba, natay atong kaugalingon nga katuyuan nganong manimba ta. Pero may sabtingali nga atong tukion ug unsa may katarungan ngano man gyud nga pasimbahon man kita sa Ginoo, mga igsoon. Dunay pipila ka mga huna-huna nga akong itanyag o ipaambit ninyo. Nganong unsa man gyud tuyo sa Ginoo, nganong iya man gintang pasimbahon. Gani gituyo gid niya pagbilin ang sakramento sa Eucharistia aron nga sa kanunay mahibaw ta nga siya uban gyud sa atong kinabuhi. The real presence, ang katinuod sa presensya sa Ginoo diha sa atong kinabuhi. Unang katarungan nganong pasimbahon kita sa Ginoo, because God wants to bless us. Diha sa balaang kasulatan ang panalangin nagpasabot na siya usa ka pagpakiglambigit. Panalanginan gani ka ug mohatag gali ka sa imong panalangin ug buot gani kang manalangin ug ikaw nga gipanalanginan ang buot ipasabot ana God wants to establish a relationship with you. Mao nang pasimbahon tas Ginoo kay buot niya kitang panalanginan aron diha sa iyang panalangin mahimo gayud kita nga makamugna siya, nga makamugna nagagikan ginis Ginoo nga makamugna siya relasyon tali kanato, mga igsoon.
So the word bless in Holy Scriptures has a relational and covenantal aspect. Mao na nga ang tuyo sa Ginoo nganong iya gitang pasimbahon kay buot siyang makigrelasyon kanato. Kanindot ana nga ang Ginoo gusto gid siyang makiglambigit og mahimong kabahin sa atong kinabuhi. Sa milabayng Domingo, di ba? Ang Ginoo niingon siya, ang akong amahan ug ako ang Espiritu Santo mopuyo diha kaninyo. Ug mao kana diha sa Santos nga Eucharistia, kay sa matag sa ulog nato sa Santos nga Eucharistia ato man gisaulog ang kabilin sa Huwebes Santo. Sa wala pa buhata sa Ginoo ang kahingpitan sa pagtuman sa kabubuton siya nga amahan nga mao ang iyang paglansang sa krus. Mao nang pagka Huwebes Santo nikuha siya sa bino, nikuha siya sa pan, apan sa dihang niyahat siya og nagpasalamat sa amahan og nagampo, iyang gibayaw og ningon siya, kini mao ang akong lawas, kini mao ang akong dugo. Wala siya mingon ang bino, wala siya mingon ang pan, kundi ningon siya, kini mao ang akong lawas, kini mao ang akong dugo, nga akong itugyan alang kaninyo, buhata kini aron paghandom kanako. Kay pagkaugma, Biyernes Santo, iya nagyong tibawason ang iyang giingon sa Huwebes Santo nga iya nagyong gihalad ang iyang lawas o iyang gipaula ang iyang dugo aron nga kita, mga igsoon, makadawat sa grasya sa kaluwasan. So mo na'y unang katuyuan nganong pasimbahon tas Ginoo because God wants to bless us. Ikaduha, God wants to nourish us. No? Gituyo gid Ginoo nga iya tang gibinlan og pagkaon. Dili pagkaon nga makabusog sa lawas, kundi makahatag og sustansya, pagkaon alang sa atong espirituhanon nga kinabuhi. So gituyo pagbilin sa Ginoo og buot sa Ginoo nga kita iyang pasimbahon aron kita nga iyang gidalitan sa iyang bililhon nga lawas ug dugo, mabuhi ta, mga igsoon. Nya mao man ay saad sa Ginoo nga ningon siya, si bisan kinsang mokaon sa akong lawas ug mainom sa akong dugo, bisan tuod siya mamatay, makaangkon sa kinabuhing dayon. So matag kalawat na to, it's a promise of our future resurrection. Kanindot day no? Unya, labi na karon, nindot kaayo kay nagsaulog ta sa Jubilee Year ug ang tema sa Jubilee Year, Pilgrims of Hope. Sa to pa nagpanaw ta nga puno ka is paglaom ug unsa may usa sa nakapalig-on sa atong paglaom, ang Santos nga Eucharistia. Tungod kay sa matag sa ulog nato sa Santos nga Eucharistia, ato man gisubli-subli ang pagsakripisyo sa Ginoo alang kanato nga ato gyud siyang madawat, makalawat diha sa Santos nga Eucharistia. So ang ikaduhang katuyuan sa Ginoo nganong pasimbahon ta because God wants to nourish us. Ikatulo nga katuyuan because God wants to remind us. Buot gyud ta niyang pahinumduman kay sus malimtanon raba kaita mga igsoon. Dali raba yun kaitang malimot. Mao na nga buot gyud sa Ginoo nga kita iyang pasimbahon aron nga kita kanunay nga mahinumdum, to remind us, pahimangnuan taniya mga igsoon. Ug mao kana ang gipasabot sa ikaduhang pagbasa sa suwat ni San Pablo ngadto mga taga Corinto, no? Nga ang pamahayag sa Ginoo sa Huwebes Santo gisubli karon nga nagkanayon. Nikuha siya sa pan, nikuha siya sa bino, ug unya nagampo siya sa amahan ug iyang giingon diha sa pagdalit niya sa pan ug bino, buhatan ni aron paghandom kanako. Nga naman mga igsoon, aron di kita malimot
sa sakripisyo nga gihimo sa Ginoo alang kanato. Nganong nag-iya man gihalad og nagsakripisyo man siya kay mao man ay kinaiya, mao man ay batasan, mao man ay pagpadayag sa katinuod sa gugma. When you love, you must be ready to suffer and to sacrifice for your beloved. Og mao kana ang gipasabot diha nga ang Ginoo nagbilin siya aron dili kita malimot nga ang Ginoo iyang gipamatuod ang katinuod sa iyang gugma diha sa iyang pag-antos o pag-sakripisyo. Ikaupat, nganong pasimbahon tos Ginoo? Because God wants to sanctify us. Diha sa matag kalawat nato, diha sa matag saulog nato sa Santos nga Eucharistia, mahimo tang balaan. Og isip ta mga binunyagan, ang Santos nga Eucharistia maoy kanunay nga makapalig-on kita nga makigharong sa daghan kaayo mga pagsuway sa kinabuhi. That is why when we regularly and with so much devotion we partake in the Holy Eucharist, mga igsoon, it increases sanctifying grace, then we become more pleasing to God. Mo na kung magsigit ang kalawat, mo na kung magsigit ang dawat sa Ginoo sa iyang bililon nga lawas ug dugo, mo tubo pod ang atong grasyang makasantos. Unsa man ang grasyang makasantos, mahimo ta nga magpuyo ug mapuno sa kinabuhing Dios nun. Ug dili ta sayon nga mapukan sa temptasyon, mga igsoon. Kay kada adlaw lagi, sus, libuan, hilabihang kadaghang temptasyon nga mahitabo diha sa atong kinabuhi. Apan kay gibalaan man kas Ginoo, pinaagi sa iyang bililhon nga lawas ug dugo, mao nang nahimuot ang Ginoo nimo tungod kay sa kanunay nidaog ka sa daghan kaayong mga temptasyon sa kinabuhi. So, pasimbahon kas Ginoo because God wants to sanctify you. God wants you to be holy. Pero sa Biblia kanang holy ang buti pasabot ana mga igsoon dili nga mura batag mudana bitaw tinga itong naong nga sus ang mga tao ang mga tao murabag kanang muyukbo na to tungod kay balaan kay ta. Dili na mao'y gipasabot sa holy, mga igsoon. Ang buti pasabot ana holiness is kanang magpalahi kita. Isip ta Katoliko Kristiyanos, di kita magpada sa batasan, sa kinaiya, sa taras, sa panghuna-huna, sa kalibutan. Mao na nga usa na sa timailhan sa atong pagkasimbahan saman holy. Damo na may upat ka four marks of the true church. Unsa man? Holy, Catholic, Apostolic, o samtong usa. Okay, so on. One. Di ba? One, holy, Catholic, Apostolic. So kanang holy, sa to pa, kay Katoliko Kristiyanos man ka, mao nang ang imong kinabuhi, ang imong panghuna-huna, ang imong lihok, ang imong batasan, unsa man? Kristiyanos gyud. Unsa may but pasabutan na? Ang ebanghelyo, ang kinabuhi, ang pagtulunan ni Kristo mao'y kanunay nimong tamdan ug puy-an gyud diha sa imong kinabuhi. Ana mahinomdom na pud kuno sa gisulti ni Pope Francis, nindot kaayo ningon siya, think what you feel and do, feel what you think and do what you think and feel. Sus kanindot gyud. Hunahunaa og unsay imong gibati og pagabuhaton, pagabatia og unsay imong ginahuna og pagabuhaton, buhata og unsay imong ginahuna og gibati. Nya sama sa usa ka gisulti sa usa ka spiritual writer, labi na kung kita hinimba kay ta, no? Di maging mahimo nga kung kita nagsigit og simba, dili ta makamugnag maayong unahuna. Makamugna gitag maayong unahuna kay nga naman ang imong gikaon ang Ginoo na mana magunahuna gyud kay mga Dios nung buhat. Pero nga nang kutob ra magyud unahuna mga igsoon. Because
the heart has its own reason that the mind cannot understand. And the mind has its own reason that the heart cannot understand. So, unsa may gisulti sa usa ka spiritual writer, ningon siya, bring it to prayer. Dad-a ngadto sa pag-ampo. Aron ang imong mayong unahuna, hubaron sa imong kasing-kasing, mao nang mabuhat gyud nimo. Ang imong gikalawat, ang Santos nga Eucharistia, ang katarungan o hinungdan sa Santos nga Eucharistia, diha sa imong kinabuhi. Ug mao na ang katapusan nga katuyuan nganong pasimbahon tas Ginoo. Unsa man? Because God wants you to send into a mission. Mo nang kada misa, inigtapos sa misa, mo ingon ang pare, tapos na ang misa, dadaan niyo ang gugmag kalinaw ni Kristo. Kay imo manggikaon ang Ginoo. Unya, naminaw man ka sa kabahandianon siyang pulong, inig-uli nimo sa inyo ha, Eucharistic person ka. No? Mahimo gyud ka nga unsa imong gikaon kay mao tunay ningon gisulti ni San Agustin, you become what you eat. So sige man kag lamoy sa Ginoo, sige man kag paminaw sa pulong sa Ginoo, inigabot ninyo dito sa inyo ha, Ginoo na ka. Ha? Dili ingon nga mulabaw ka sa Ginoo, kun dili ang imong batasan, imong kinaiya, ang imong lihok, Ginoo. Yan sa man Ginoo, gugma. Dili na to natas-o no. Sa man Ginoo, gugma. God is love and love is God. Mo nang ini gumagmisa may ganun pare. Ang kalinaw gagma ni Kristo ninduta. No? Busa kamo nagsigig simba kada adlaw, ha? Og inigabot niyo sa inyo ha, nagsige mo pamalikas, no? Nagsige mo nahimo mong tapulan. Wala mo dot ang grasyas Ginoo nga bahandianon kayo diha nga atong gikalawat siya sa Santos nga Eucharistia. So mga igsoon, pagkanindot gyud sa atong simbahang Katoliko, Apostoliko, Romano nga simbahan. Ano man? Solemnity of the most precious body and blood of our Lord Jesus Christ today, no? Yeah. Kamo mga masakiton, sa lig-on pa maglawas, di mo manimba. Sa lig-on pa maglawas, ay inyo lang yamiran, kapoy, simba. Pero karon ng masakito na mo, ganahan na kayo mo simba. Saan pa man ninyo masakito naman mo? Mo nanganga kamo mga lig-on, kamo mga kameraman, no? Kaning choir, kaning niaron na nimba, no? Simba mo. Tapos ginawa, mo nang magsigig kong balik-balik, ani. Kining TV Healing Mass, dili ni para ninyong mga himsog. Saan mo siya? Para nis mga masakiton nga niadto mga tapulan kaayo nga igsoon, pero karon nang masakiton na ganahan na kayo silang mosimba, pero mo na nakanindot sa simbahan, no? Nga igsoon kay nga naman di kita lungan haron nga kita kanunay mahibaw nga ang grasya sa Ginoo naghingapin, and kanus aman siya naghingapin sa Santos nga Eucharistia. Ninduta no na iyo sa kasantos ningon, the Holy Eucharist is the shortest and the fastest way to go to heaven. Induta mo ngigsoon ang labing sayon o labing paspas no nga kita makasinati. Kay nga naman mingon gud pare, lawas ni Kristo. Yung sana mong gikaon ang Ginoo guna nga igsoon, no? So sa atong pagpadayon sa Santos nga misa, hinaot po nga atong ipakabili kanunay nga ang Domingo ato gyung wa man gud ta obligatuha nga pasimbahon gyud ta matag adlaw Domingo ra man gud. Mao na mataas-taas gid kung wali, pero sa lang aron ma-remindan mo nga naman nga mortal sin man kung dili ka mosimbag Domingo. Ang akong i-explain ninyo mao ang tubag nga naman. Gibilin gini pagtuyos Ginoo. Kay ang Ginoo nahibaw siya nga makaayo ni nato. Naggikan gud is Ginoo. Unya ni Domingo man ka, di ko ay kada kong insulto anas Ginoo. Mo nang mortal sina, kinsa man ta nga mobalibad sa tanyag sa Ginoo, ang iyang bililhon nga lawas og dugo. Mo nang mortal sina, kay nga naman nimo ka, di ko kaon. Di ko mo apil. Kay nga naman ang Ginoo guna imong ikalawat. That is why it's serious. Kay hinatag nas Ginoo pero ni balibad ka. Amen.